Good morning, pag-usab mga kapuso kung kaganiha award-winning artist sa logo sa Kristyanismo din sa Pilipinas atong nahinabi karong higayuna mga kapuso ato makauban sa blind award-winning artist sa siya mga kapuso sa natad sa mga short films ug sa telebisyon. Sugbuano ni atong ilailahon ug pangumustahon ang ilang mga gikabisihan labi na karong panahon sa pandemya. Makauban nato Dan C. Lopez. Good morning, Sir Dan. Good morning, sir. Hello mga kapuso, mayong buntag kaniyong tanan. I'm so happy nga naka-guest ko karong buntaga sa GMA Regional TV Live. Kumusta Dan o kumusta man ang acting career karong mga panahon na? So far, so good ka lang, sir. Pero magyapon nagyapon yung mga restrictions kay mo lagi napay pandemya karon. So, okay ra gyapon. So far, pila naman ni ka mga films o mga proyekto na imong nadala, sir? Sa short films, sir, kay naa sa mga 20 estimated 20 films na isinulog short films, sinigugma, tinapo yung mga independent films. Kining imong interest sa acting, Dan, kanus aman ni nagsugod o kung sa maka nakadiscover nga mo gini imong forte? One, sir, grade 3 ko kay kato nga time kay na may kanamurag unsa ka ganahan ba Filipino club, English club. Nga ako kay murag na fan ko sa dramatics club ba na nabutang ko dito niya. Anto naganahan po ko kana maghilak-hilak ko sa samin. Kaning dugay mauli akong ma'am, hilak ko sa samin ba kay asa na siya ana. So I think bata pa lang po na nagyud ako sa akong kasing-kasing ang pag-aaral. Unsay sikreto, Dan, ini mo pagka award-winning actor din sa Sugbo? Wow. Kanindot mo ka question, sir, no? Ang sekreto rin siguro, sir, is ini-portray ni mo sa character, i-feel good ni mo nga siya to. Like, for example, ako nadagaan is Cebuan, ay sinigugma Cebuano Film Festival pag 2018. Gi-feel na ko nga ako si Gardo man akong name to. Ako role is farmer, mapagmahal sa iyang pamilya. So ka nag-feel na nako ang character bitaw, sir, kung unsa ihatag nga papel. Despite this pandemic, Dan, nag-offer ko nagyapon ka og mga workshops for students o kinsa ning mga mahiligon sa acting. Can you tell us more about this? Yes. Before, sir, nakakonduct ko acting workshop sa Cebu Normal University, sa Cebu National High School, ug sa uban pa mga schools pod. Karon atong ilailahon si Danny C. Lopez behind the camera. Kinsa man ni siya? Behind the camera, kay kuan ko, kaning tweet ko nga pagkatulaw, tingkoy, irag katawa. I mean, go with the flow lang yun ko nga pagka-person. Og tungod karong panahon na, Dan, uso na siguro kadaghanan gyud ang mga K-dramas. Isip usa ka award-winning actor. Unsa nimo pag-encourage sa atong mga viewers pod nga suportaan kini atong mga local talents? Sa katong gusto makahibaw, ganahan ko nga kanang mutan-aw gyud sila kanang Cebuano movies and kanang para makahibaw pa mo ba sa kultura sa mga Cebuano bitaw. And then ang mga Cebuanos kanang, sir, is they are good storytellers. And then mga Cebuano actors, mga maayos mo acting, like Patay na si Jesus nga movie. Diri man to gi-shoot sa kuan, diri man to gi-shoot sa atoa. Nga nanapod siya sa Netflix. Like sa inyong teleserye sa GMA katong Inday Will Always Love You. Diri po to gi-shoot sa kanang Cebu. So na-showcase ba ang mga Cebuano talent. Dan, pwede mga og gamay nimo nga sample sa imong acting skills. O sa gamay ra nga lines. Few lines lang yun. Ito na kumbal pa! Okay na to, sir. Mutubag unta ko, Dan, pero sige na lang. Ako na ipalabi na ninyo. Few tips lang nga mahatag nimo sa mga batan-o nagtan-aw nato karon nga interesado ni imong field. Yes, few tips is learn to listen sa imuhang director gyud, kanang bahala og kanang mag-unap. For example, if ang call time is 5 a.m., you should be there like 4 a.m. or 1 hour before or 30 minutes before the call time. And then if
madugay gani mong take ayon sa reklamo kay you are paid man for it, for kanang as an extra or as an actor, kanang be patient lang gyud sa imuhang gitudlan nga career. Unsa may maatangan nimo sa atong mga viewers karon, sa imong mga followers, sa mga musunod pa nimo mga proyekto? Nakoy digital series sa kanang sa YouTube, guys. Makita ninyo sa Estrangero Production YouTube channel ang Strange Heart. This is the first Cebuano boys love series. To cap this off, Dan, coming from you, sa imong mga naagian, mga realizations nimo, sa gusto nimong ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers karong buntaga? Ang number one nga effective solution sa matag problema nato is ang pagpangayo o kanang prayer o pagsampit sa Ginoo kay samanggod in control ani tanan. So pray, and then if na kay mga friends, talk to them. Thank you so much for joining us. It was nice talking to you, mga kapuso, bisdak nga aktor Dan C. Lopez. Salamat, Dan! Thank you mga kapuso.